Sa makausap pa mga higala, kumusta o maing buntag ka na tuntanan? Adlaw karon mga higala ng Sabado o pizza, unsa man ta karon? Pizza 18 ta karon sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Okay, so karon na buntag mga higala, ato karong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Dili kita magalangan. Tumbasahon karon mga higala ang kasulatan. Dini kita karon dinhi sa sa Lucas kapitulo 21 unya bersikulo siti ta. Unya paingon ta diri sa bersikulo 11. Ingon pa diri ang pulong sa Dios. Oga sila nangutana kaniya nga nagaingon magtutudlo. Apan kanus-a gaman kining mga butanga moabot? Unsa ang ilhanan ang maanaa sa diha nga kining mga butanga mahitabo? Oga siya miingon pagmatngon nga kamo dili malimbungan kay daghan ang moabot diha sa akong ngalan nga nagaingon ako si Kristo. Ug ang panahon nagakaduol busa ayaw kamo pag-adto sunod kanila. Bersikulo 9. Apan sa diha nga kamo makadungog og mga gubat og mga kaguliyang ayaw pagkalisang kay kining mga butanga kinahanglan una nga mahitabo apan ang katapusan dili pa diha-diha, dili pa diha-diha kuno matud pa ni Kristo. Bersikulo 10. Unya mingon siya ngadto kanila, ang nasod makig-away batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug makusog nga mga linog mahitabo sa nagkalain-lain nga mga dapit ug mga gutom ug pagdagsang sa mga makamatay nga sakit ug makahadlok nga mga talan-aon ug dagko nga mga ilahanan nga moabot gikan sa langit. Mao ni gisulti mga Isuo ni Ginoong Hesus sa dilipat na mo ato sa pag-discuss, mag-ato na kita mga higala sa mga pagpangamuyo. Pagamputa, gamhanan o galang doon na mga Diyos, ani ako karon ini orasa Ginoo sa kabuntagon, nagpadayag sa imong mga balaan ng mga pulong, o panalangin ni Ginoong Diyos ang nagpatalinghog ni ini. At agi kami Ginoo sa imong langit nun nga kaalam kay wala kami arang og Ginoong mahimo og dili na mo masabtan ang imong kabubuton sa among matag usa ka kinabuhi kun dili kami nimo Ginoo tabangan. Salamat kayo o Dios sa imong pulong nga kini imong gipanghimatud-an nga tinuod bisan sa among mga panahon karon. Ug salamat kayo niining tanan o Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So ang ato karon maigsoon nga pagtulunan mao ang gitawag og mga pasidaan sa nagakaduol nga katapusan. Mga pasidaan sa nagakaduol nga katapusan, no? So dinhi sa tong gibasa mga igsoon sa libro ni Lucas, dunay gitawag igsoon usa ka pinasahi nga padayag nga gihimo dinhi mga igsoon gisulat pinaagi sa mga kamot ni Lucas ug mao kini ang iyahang pagpahayag sa mga gipamulo ni Ginoong Hesukristo samtang diri pa siya sa kalibutan. Now iyang gibatbat ang mga pulong nga nagahisgot mahitungod sa mga pangutana kung kanus abagayon mahitabo ang pagbalik sa Ginoong Hesus. Huwag mo ni mga igsoon natong madungog o mabasa sa kasulatan nga si Ginoong Hesukristo miingon siya nga pagmatngon nga kamo dili malimbungan kay daghan ang muabot diha sa akong ngalan nga magaingon ako si Kristo. So mao'y pinaka-basic mga igsoon nga tilimadon
sa nagkadool nga pagbalik sa Ginoo, mao nga doon nag-imuangkon nga siya mao si Kristo. O sa ato nga panahon karon mangigala, tinuod na na idaghan kayo Ginoo, daghan yung kayong muangkon nga siya mao ang Ginoong Hesus. O sana nini mangigala ang kinigitawag og appointed son of God nga si Kibuloy. O siya man kuno gyud ang kinigitawag og masabot man ato na kay nag-change man kuno sila pangalan ni Jesus Christ. So usa sa mga gitaw gumalipat-lipaton mga igsuon nga mga pagpadayag o mga pulong, usa ka malipat-lipaton mga igsuon ipatlipat man na. Kay buti pasabot ron si Jesus Christ nga matud pa niya nahimo ng amahan niya siya gitaw og appointed son, nagbaylo daw sila ngalan. So wala siya maingon nga siya mo si Kristo, pero nagbaylo man daw ngalan, nag-exchange sila ngalan. So sa si Jesus Christ nga Jesus Christ karon nga amahan ang pangalan Apolo na Kibuloy, niya siya karon Jesus Christ. So, kaya na kuan ba sila nag-change man sila ngalan. Muna ito ang sagad madungog maigsuon. Ang labay mga tuig mo na iyang isulti, no? Karon ang sunod nga itong makita din ni maigsuon sa kisulti ni Ginoong Hesukristo, ingon siya diri, apan sa diha nga kamo makadungog og mga gubat og mga kaguliyang. So unahon lang sa ato diri maigsuon kini gitaw og gubat, daghan namang gubat ni tabo sa kalibutan. Pero ang usa ka gitawag maigsuon og pinaka-close nga kanabang hitabo, kinigid karong maigsuon giatubang nga kaguliyang sa Middle East. Kay kung imong basahon mga igsuon ang libro sa Ezekiel o Daniel, bisan pa sa mga libro sa mga minor prophet, sa Micah, sa Nikias, sa mga minor prophet mga igsuon, bisan pa sa mga major prophet mga igsuon, sama kanila ni Daniel, Ezekiel, Isaias o ni Jeremiah, ang ilang mga sulat mga igsuon mahitungod sa propesiya, nagakatakdo ang tanan. Ug atong tanawon maigsuon nga among mga gubat nga gisgot usab sa panahon ni Kristo, ug si Kristo mismo gasulti ani, nahitukma kayo sa pagkakaron. Kay atong nahibaluan maigsuon nga gisulti na sa libro sa Isaya nga ibalik sa Dios ang iyang himaya sa nasod sa Israel. Ug kabaluan nato maigsuon nga ang himaya sa Dios diha siya ang piniling nasod, maugyod ang pinakasintro diha ang iyang templo. Sa atong kapanahonan karumigsoon, ang templo sa Jerusalem nga nahukmog na itong 70 AD, pinagi sa pagsulong nga gihimo sa Roman General under sa Roman Empire, hangtod sa pagkakaroon wa pagyod in taon kabakod itong templo. O sa maong lokasyon nga nahimutangan, ang nagbarog sa pagkakaroon ng maigsuon, mao ang dako kaayo nga muski sa mga Islam. No? May dako kaayo diha nga doom sa ilang muski. Now, kana mga igsuon, dili na mahitabo nga matukod ang Temple of Jerusalem hangtod mga igsuon nga dili makuha ang kontrol diha sa Gaza Strip o sa kining gitawag maigsuon o kining mga giokupar karon maigsuon diri sab sa site sa Lebanon. Kung dili makuha ang kontrol maigsuon sa mga Jewish people maigsuon ining mga dapit nga gihatag sa Dios ngadto kanila, kay sa pagkakaroon na bahin-bahin manggudni tungod sa duulan mga igsuon og libo ka tuig nilang pagkawala sa mapa, muna nga sa diha nga gideclare ang pagbalik sa nasod sa Israel, ang ilang yuta na bahin-bahin na ni, no? Mauna nga ang tagna maigsuon sa balaang kasulatan, ang tagna sa Ginoo,
Dili mahibalik ang himaya sa Dios nga gisulti mga isuod sa libro sa Ezekiel ug sa Isaiah hangtod nga dili mabalik pagtukod sa katawhang Israel ang ilang templo. Kay sa templo sa Dios nga diin gitukod sa panahon ni Solomon, diha mga isuod nagasumikad ang pakigsaad sa Dios ngadto sa katawhang Israel pinaagi kang Solomon. Sa maong templo, bisan unsay mahitabo kung sila magatawag sa Dios ug mga muyo sa Dios diha sa maong templo, ang Dios dito sa langit magapatalinghog ug mutabang gayud kanila. Karon sila mangison walay templo. Now sa ato pod mga igsuon nga mga Kristohanon o sa mga gitawag og Christian community, now ngadto lang sa mga tinuod nga luwas, ang usa sa mga paglaom o kalipay nato, kun ang nasod sa Israel, mapabalik na nila, mabalik na nila pagpabarog ang templo, usa kini kadako o buhi nga paglaom nato mangisuon, kay ang gipamulong sa balaang kasulatan, nga sa dili pa mubarog ang templo sa Jerusalem, o sa dili pa mangisuon nga mutindog ang templo of Jerusalem, ang mahitabo. Mao nga ang tinuod nga mga luwas, ang tinuod nga mga anak sa Dios, kay duna magud poy gitawag og dili tinuod. Sumuna nga ang ato karong hisgutan, ang tinuod gyud nga mga Kristohanon, ang tinuod gyud nga mga anak sa Dios, unahon gyud sa Ginoo sa pagkuha. Kuhaon sa Ginoo. Kay sa propesiya manggud mga igsuon, sa dili pa sa Ginoo tukuron pagbalik ang temple gamit ang katilingban sa Jerusalem, adunay mahitabo mga igsuon nga pagsaggaw sa mga piniling katawhan sa Dios. Oh. So muna nga makita usab nato mga igsuon sa libro sa Mateo sa Mateo kapitulo 25. Aduna sa dinhi mga igsuon pahayag, no? Mateo kapitulo 24 di ay matud pa dinhi. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 43 nag-ingon ang kasulatan. Apan hibaloi kini nga kun ang okay, excuse me. 30 kuan di ay mga igsuon 32 di ay dili di ay 32. Karon katuni ang usa ka sambingay sa kahoy nga igos. Sa diha nga ang iyang mga sanga linghod pa og nagakapanahon kamo mahibalo nga ang ting-init duol na. Busa sa samang paagi kamo sa diha nga kamo makakita sa tanan ining mga butanga hibaloi nga kini haduol na maingon nga anaa sa mga pultahan. So ang maong pasumbingay ni Ginoong Hesukristo maigsuon, nagisgot kini sa mga pahinghitabo nga naghulagway ug naglarawan sa iyang nagakaduol nga pagbalik ug giingon niya diri maigsuon siya anaa na sa pultahan. Nang pangutana na unsa may gisgutan diya nga siya duol na sa pultahan? Unang gisgutan diri maigsuon, umbalik ta sa atong teksto nga gibasa, kanang naanay mo angkon nga siya mao ang Kristo. Ikaduha, kanang gitawag maigsuon og gubat sa nasod, batok nasod og gingharian, batok sa gingharian. Unsa man kini maigsuon, giaddress kini sa atong panahon, kanang panaggubat sa mga nasod nga dunay epekto maigsuon sa umaabot na panghitabo nga mao ang pagtindog og pagbarog sa Temple of Jerusalem. Kanang gubata. O atong nakita mga igsuon nga kini nga gubat nga mao ni mga igsuon ang mupabarog sa Temple of Jerusalem, mao ni karon gyud mga igsuon ang gubat mga igsuon sa Israel batok sa iyang mga silingan nga nasod nga diin mga igsuon muipikto kini sa mga kanasuran dili lang sa Middle East, sa Europe o bisan pa sa Asia. Muipikto gini. Na ang ipikto ani kay ngano man magkanit-kanit man ilang gubat. Og ang nakapanindot mga igsuon, makaingon gitang nga mao ni ang fulfillment sa prophecy
Kay niining tungura maigsuon ang pinakagamhanan, usa sa mga gamhanang nasod, mao gyud maigsuon ang nasod sa Israel. Ug sigurado gyud maigsuon nga mao na ni maigsuon ang katumanan sa mga propesiya. Kay sa pagkakaroon maigsuon, control na nila ang Gaza Strip ug ang parte maigsuon usab, no, diha sa West Bank. Dili na po na madugay, ila na po nang i-conquer. So, sa diyang makuha na niya ang tibuok bahin mga igsuon sa yuta nga gihatag sa Diyos ngadto kang Abraham, niining ulahing mga adlaw, maon nini mga igsuon ang pag-welcome sa usa ka balaanon, bulawanon, bililhon nga tingog sa langit, sa lanog sa mga trumpeta, ug tingog sa arkanghel nga magatawag yun mga igsuon sa tinuod nga mga luwas, ug kini pagkasakwaton sila ngadto sa kalangitan, ug niining tumura ang kalibutan, makatagamtam yun mga igsuon sa kastigo sa panimalos sa Ginoo. Muna nga ingon diri ang balaang kasulatan mga igsuon, Lucas kapitulo 21 bersikulo 22 nag-ingon, kay kini mao ang mga adlaw sa panimalos aron ang tanan ng mga butang nga nahisulat matuman. Oh, kini mga igsuon mao na ni ang gitawag adlaw sa panimalos sa Dios ngadto sa tanan nga nagsalikway mga igsuon sa kabumut-on sa Dios. Oh, ano ni unsay ingon mga igsuon, Lucas 21 bersikulo 10. Unya, miingon siya nga to kanila, ang nasod makigaway batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug makusog nga mga linog mahitabo sa nagkalain-lain nga mga dapit. Makusog nga mga linog mahitabo sa nagkalain-lain dapit. O kagahapon, maigsod, pati kusugas linog kuno dito sa Jinsan. Ah. Although, doon na may daghan na kay mga linog nga nagkahitabo. Sa milabay paganing mga tuig mga isuon, ang surigaw, naigo sa mga isuon sa kusog kay nga linog. Usagani ato mga isuon ang balay mga isuon sa iyaan sa kong asawa diya sa surigaw. Pila man nakandana ng balaya, pati man nadakuan ng balaya na. Di na gina po yan, karoon mga isuon. Murang, di na gina madugay, umutruhan pa naglinog, sukarap gina, dako gina building. Pila na ka story na, murag 5 man siguro or 6 stories ba na ng balay nila diya sa kuan na iya, mansion man gina diya sa Surigao. Otro patuglinog magsusukarap gito. Grabe yun. Kakusog sa maunga linog. O gisulti na sa balaang kasulatan bisun. O makusog nga mga linog mahitabo sa nagkalain-lain ng mga dapit. O, unsa pa gisunod. O mga gutom. Ug pagdagsang sa mga makamatay nga sakit, ay di pagay tadugay ni iso naka sinati ining pila man ka libo mga pila man ka milyon ni iso mga tawo nga matay sa COVID-19. Iyon na malang kasulatan, kini mao ang mga adlaw sa panimalos aron ang tanan nga mga butang mahitabo. Ang nahisulat matuman. Muna mga iso nga makaingon kita nga si Kristo duol na gyud kayo. No. Ako tiwasog basa, versikulo 11, Lucas 21:11, matod pa niya. O makahadlok ng mga talanaon, o dagko ng mga ilhanan, ng muabot gikan sa langit. O, naapay mga mahitabo, maigsulo pa nato, makita sa itong panahon karon. Unsa man ni, ang pagpangahulog sa mga bituon, mo na ibutin pa sa butana. Makahadlok ng mga talanaon o dagko ng mga ilhanan nga muabot gikan sa langit, gikan sa langit. Oh. Kini nagmatuod mga higala nga naanat ang mga isul sa naghinapos ng mga yugto niining kalibutana. Muna nga kini atong pagalagad sa Ginoo mga isul sa pagkakaroon din ato ni muong tiaw-tiaw, din ato na di ta magkinumidya. Oh. Oh. So,
iwan pa diri migsoon diri ta mo laktod ta diri migsoon sa kuan 25 unsa gingon ha Lucas 21:25 ug adunay moabot nga mga ilhanan diha sa adlaw mo ni mga ang adlaw ngit-ngit mag-esklipsi nawao ug adunay moabot nga mga ilhanan diha sa adlaw ug diha sa bulan ug diha sa kabituonan ug sa yuta kalisdanan sa kanasuran uban sa kalibog ug ang dagat ug ang mga balod nagadaguok mao na magsuon kana mga pulunga nga gibasa nato gikas kasulatan ang uban ani nagakahitabo ug ang uban wala pa mga diha kuno sa mga kabituonan mahimo ni siyang kalisdanan ngatos tanang kanasuran kay trahedya magipasabot ani unsa pagyud ug ang dagat mga isuon oh ang dagat kuno magsuon nagadaguok ganina magsuon nga kita kog naay nagpost nga atol kuno sa lino kagapong hitabo magsuon dito man to sa asa man to sa Jinsan or Sarangani nga ang tubig sa dagat maigsuon ni atras ang dagat pagtaon-taon maigsuon ni balik muna yun nga murag gamay-gamay na hinoon to dili rato kayo grabe dili rato kusog kayo nga kiningitawag maigsuon og tsunami so atong tanaon mga igsuon nga hapit na ang Ginoong balik. Kaya malugay oy. Kumpiyansa ta may igsuon sa atong kaugalingon. Dili ta may igsuon na hatagan na to o pagtagad. Although na matay kagawasan, katong gustong maimpirno, hindi maginatol ang mapugos, kaya ambak na rin impirno yun. Pero kung ikaw, dili ka gusto nga mahulog nga to sa hukom sa silot, napa may panahon nga gihatag sa Ginoo na to? Muna nga, ito usikan yung gamayng panahon nga gihatag sa Ginoo na to. Iyon mo tanahon karong panahon na may soon, grabe yun ang mga tao. Mayroon nga nita grabe, no? Murag maghinubra ba? Kay, bisan pa rin kagahapon may soon. Kagahapon sa batong adlaw. Basta kay, doon ay nahitabo mga igsuon nga pulis yun in town, kaluoy kas pamilya ato. Igura man itong naghimo siyang katungdanan. No? Patay yun in town kay doon na din sila gitawag mga igsuon og gitawag bypass ko no to sa gitawag og namaligya og illegal nga mga armas. So ang pulis patay gyud in town kay nag-inilugay sa armas na pusilan ang pulis patay unya ang katupod mga isuon nga nadakpan man kuno tong kuan nadakpan man tong nakapusil sa pulis aw karon pud magsuon patay pud no so grabe ang panghitabo karon unsa may gisulti sa balang kasulatan atong tas mga igsuon sa mga pamahayag sa balaang kasulatan ingon pa dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:1 matud pa diri hibaloi usab kini nga sa katapusan sa mga adlaw moabot ang mga makuyaw nga mga panahon kay ang mga tao mahimong mga mahigugmaon sa ilang mga kaugalingon maibugon mga hambugiro, mga mapagarbuhon, mga mapasipalahon, masinupakon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan, walay natural nga pagbati, mga dili mutuman ug sabot, mga tigbutang-butang, kulang sa pagpugong, sa ganas pakighilawas, mabangis, mga tigbiaybiay, niadtong maayo. Tanawara, imbis maayo mo ibiaybiayon. Mga mabudhion, mga mahari-harion, mapahitason, nga mahigugmaon sa kahilayan, labaw pa sa pagka mahigugmaon sa Diyos. 5. Nga nagabaton sa dagway sa pagka-Diyos nun, apa nagalimod sa gahom niini, gikan sa mga ingon niini, palayo.
Amo ni mga igsuon karon ang atong nakita sa atong panahon. Mga tao karon maigsuon, mahigugmaon sa kaugalingon. Mahigugmaon sa kaugalingon. Kanang pulong maigsuon nga mahigugmaon sa kaugalingon sa diretso nga pagkasulti, kun atong tanawon maigsuon ang Pilipos kapitulo kuan, kayro masab taas-taas man matututo i-discuss. Pero diretsuhon na lang nato maigsuon ang hulagway ana sa Pilipos kapitulo 3 maigsuon bersikulo 19. Gitawag kining mga tawhana maigsuon nga mahigugmaon sa kaugalingon. Matud pa ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Pilipos, matud pa niya Pilipos kapitulo 3:19, kang kinsang katapusan mao ang kalaglagan o kang kinsang Dios mao ang ilang tiyan o kang kinsang himaya anaa sa ilang kaulawan. Kinsa nagahuna-huna og yutan-on nga mga butang. So ang buti pasabot ani mga tawo maigsuon nga gisulti di sa Duhang Timoteo kapitulo 3:1 hangtod tadi sa bersikulo 5, ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Mga selfish ni nga mga tawhana ni. Tanawa oh, walay natural nga pagbati, mga dili mutuman og sabot, no? Ikaduhang Timoteo 3:3. Oh, unsa pa? Kanang pulong maigsuon nga mga dili mutuman og sabot, buti pasabotan ang isang mga taong butbuton. Mga bakakon. Ngunit mga igsoon ang kinaiya o taras sa mga tao nining ulahing mga adlaw. Imbis nag-alam na tagkaduol, ngantos pagtapos ining kalibutang temporaryong gipuyaan na to ang tao, mugrabe po hinoon mga igsoon kangilaan o mga kinaiya. Musamot ka grabe mga igsoon kangilaan ang mga batasan. Kaya yun ako, matawag sa bersikulo 1, hibaloy isab kini nga sa katapusan sa mga adlaw. Karong adlaw, gitawag mo tarong katapusan sa mga adlaw, kay duol-duol naman kalibutan ang isoon nga panimaslan sa Ginoo. Kaya din gini-gini itong gibasa, dili balikon kung basa sa kuan kanini ang Lucas kapitulo 21, bersikulo 22. Nag-iwan din, kay kini mao ang mga adlaw sa panimalos aron ang kanan nga mga butang nahisulat matuman. So, giday po, dili po na ito mapugos. Kay kini mga tao maigsuon nga walay kahadlok po di ayod sa Dios, kini mga tao nga mga bugal-bugalon, abin ninyo maigsuon, no? Kana bitong mga tao nga maminaw bitaw sa pagtulunan sa Ginoo nga sakto, pero nagpalingog-lingog, di ayod mo sunod. Muna yung mga tao maigsuon, nagbuay, nag-DIBI, nagbugal-bugal sa Dios. Kay kana lang inon ka nga kinahanglan Brad, nga ikaw, kita mga Kristohanon, magmatinud-anon na ta sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Pero humanin mo na sulti na sa makadahan ang pagbalik-balik. Ang maong mga tao, magpakita nga muragwa lang sa ilang buot-buot, ipasabot ano isong giinsuuna, giinsulto nila ang Diyos. Ikaduha, gibaybay nila ang tulong sa Diyos nga ilang nadunggan. Oh. Ikatulo maigsuon. Ikatulo. Ilang maigsuon nga gipanamastamasan ug ilang gibaybay ug ilang maigsuon nga giinsulto ang magwali sa pulong sa Dios. Di ikaw kuno ron, ikaw kuno ibutang sa imong party ron. Ikaw magsigi kag sulti ug pagkamatinud-anon ni ako gasulatok na akong mata pagkatapos dili kumutulong sa imong gisulti. Unsa may imong ikaingon, makaingon jud ka. Agrabe ni tawhana nag-insulto magidini sa kuwa. Pero abi ninyo maigsuon sa ako nga side, dili man ako nabation. Ako bitaw maigsuon isip usa ka magwali, nya magwali bitaw ko nya ang akong giwalihan di mutuo. Ibigid magsakit akong tiyan anak. Kay ngano man maigsuon uban, paghuna-huna gid sila kay munik pinakakumon pananglitan karon, ikaw nagwali ka, nagtudlo ka nga kinahanglan mao ni di ta makalimot sa pagsimba niya ang imong gisultihan gasigang sulatok ang mata, pero pagka Domingo di na sad mutungha ang imong yung bakti ang natuod pa ning tawhana nakainsulto magini nako. Pero ako mga igsoon di makumbati anak, pero kumo na nga moy bation sa mga magwali mao bitaw nang uban mangisog. Pero ako mga igsoon di man kumbati, di man kumo magtagad anak. Kay dunay mga tao maigso nagbaton og utok nga buang-buang. Mao na nga kanang mga tao nga magbinuang maigsuon, kay ang tuyo maguna na maigsuon, gusto maguna sila nga mo-impluwensya sa uban ba.
Gusto nila nga, muna itaw mga tao may isun nga kulang sa pansin, gusto nila ba nga sundugon sila sa ubang tao? Pero sa ako mga isun, sakit mga kuntihan o di ka mutuo. Oh, ako ba'y maimpirno? Kaya abin niya mga isun, ang tao nga tinuod nga luwas, di mo na nagbatasan. Ang tao mga isun nga tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, nakasabot, nakaangkon, ganag yung, di lang kayo nakaangkon, nakabaton. Nutunong maginagong siya tinuod ba nga pulong sa Diyos? Pero kanang tao may ikson nga nagpakaroon ingnon, nga maingon nga ako baya, ako pastor, Kristohano, manggigo ako pastor, nakadawat magigus Ginoo. Pero mailhan ni mo may ikson, tinuod ba nang nakadawat sa Ginoo, kaya nga naman, tunong man ako sa gisulti sa Ginoo. Pero ang tao may ikson nga dili bitaw gyud mo, mutunong may ikson, bisan pa na mga ikson o hasta palubot ana musulti nga ako iya sa Dios. Di gitna magsun angay tuuhan. Kay ang tinuod nga anak sa Diyos, ang tinuod nga iya sa Diyos, mutunong gyud na sa unsay gisulti sa Diyos. Pero kanang tao magsuon nga nagpatuo nga sa iya sa Diyos, pero dili gay tinuod nga iya sa Diyos, bisan pa nang Biblia magsun og isuksok naghurot sa inalunggan, di gyud na mutunong. Ngano man, unsa may gisulti ni Kristo ani? Mga tao nga ingon ana, imong lang tao magsuon ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 15, nag-ingon, oh, pagbantay sa mini nga mga propeta nga nanganha kaninyo, nga nagsulob sa bisti sa karniro, apan sa ilalom sila mga manunukob nga mga lubo. Oh, unsa may buti pasabot na may suduna, di ay mga tao nga magpakaroon nun sila nga Kristuhanon, muna'y gitawag mo igso, nagtakuban nga kuno ay Kristuhanon, nagpakakarniro-karniro. Pero di may igsoon, usa ka manunukob nga lubo. Unsa may tumong ana nila may igsoon nga, muingon nga Kristohanon, pero dili mo kinabuhi ingon nga Kristohanon. Ang tumong ana may igsoon para manukob. Unsa man nila pagpanukob? Ang paagi nila sa pagtukob mga igsoon, mao nga, ilang ipakita ang ilang pagka-dishonest, dili sila matinud-anon. Oh, ipakita nila mga igsoon nga, dili sila mutuo ugun sa gisulti sa pulong sa Dios kay aron nga naang uban diha nga naa diha musundog nila. Buti pasabot ba nga ilang gusto maisun nga pasundon sa ilang pagkawalay pulos og kinaiya ang mga Kristohanon nga nagtinguha nga magmatinud-anon. Mao na nga ikaw nga usa ka tinuod nga Kristohanon, ayaw sundog-sundog anang mga tawo dili angay sundugon. Oh, kay wa ka kay balo, dili day na tinuod nga karniro sa Dios, lubo day na. Oh, kay na may magpakaaron ingnon nga Kristohanon, pero dili day tinuod nga Kristohanon. Gitawag na sila og mga tawo, mga igsoon nga iyas tikas. Iyas yawa ba? Kay ang tinuod yun mga igsoon nga Kristohanon, itawag ko na Kristohanon kay liwat ni Kristo. Lisod po lang nga mayong kanga ako, iya ko ni Kristo, pero ang imong kinaiya, liwat si yawa. Kaya kining yawa, magsun, pwede man ang bakakuna. Atong tanaw, magsun, ang Galacia. Dito tas Galacia. Sa Galacia, Kapitulo 2, Versikulo 4, matod pa diri mga igsuo ni Apostol Pablo, nga tos Kristoha, sa mga Kristohanon sa Galacia. Galacia Kapitulo 2, Versikulo 4, o nga tungod sa mini nga mga igsuon, tanawa ra, tungod sa mini nga mga igsuon. Unsa ibot pasabot ani? Mini nga Kristohanon nga miipon sa tinuod nga mga Kristohanon. Unsa ilang tumong naniid o unsaon nila sa pag-impluensya ang tinuod nga mga anak sa Dios, para nga ang mga anak sa Dios mahimo nga matukob ni Satanas. So unsa may paagi sa pagtukob ni Satanas? Ang paagi may igsuon ni Satanas pagtukob sa tinuod nga mga Kristohanon, maunang padalaan niya og tigpakaron ingnon nga magpakaron ingnon nga Kristohanon, pero dili ay tinuod nga Kristohanon, kun dili may igsuon usa ka tawong nga one on nga nagbisti mga igsuon sa takuban nga og ni Kristo pa ni anha kaninyo nga nagbisti sa usa ka karniro apan sa ilalom usa ka manunukob nga lubok. Karon, pangutana pastor, kung ang usa ka Kristohanong tinuod musundog
Nining nagpakaroon ingnon nga Kristuhanon, matukob di isisayawa. Ang tubag mag-isun, oo, matukob. Sa ito pa, kung matukob, pastor, di maimpirno. Ang tubag dili maimpirno, o tinuod kang Kristuhanon, o niya tukbon kasiyawa, dili man ka maimpirno. O niya karun, kay natukob man sayawa, unsa may gitukob sayawa? Ang gitukob sayawa, mag-isun imong panalangin. Mahibawaan ni mo, nga natukban ka na siyawa, kay bisag unsaon imong ampo, bisag unsaon imong paningkamot, bisan pa maigsuon, ug halos imong ulo iungat sa pagpaningkamot, kanunay gihapon ka maigsuon na askawadon. Nisukarap gihapon ka sa kawadon. Nga numan, kay gitukob na siyawa ang imong panalangin, kay musundog-sundog man ka, ining mga tao nga dili tinuon nga Kristuhanon. Muna maigsuon, kay naanata karon sa katapusang panahon, ayaw yun o kumidyahi ang pagsimba. Ayaw kumidyahi ang pag-alagad sa Ginoo. Kaya kini pag-alagad sa Ginoo, may sunin ni katiaw-tiawan. Dili ni kabugal-bugalan ng Ginoo ang atong gilagaran. O tanawa, gahapon linog. Gahapon, ay mga nahitabo nga mga krimen. Sa nagkalailaing dapit sa kalibutan, ay daghang mga panghitabo. Mga igsuon nga naghulagway kini, nga naanata sa katapusang mga adlaw. Kaya mo man igisulti sa kasulatan nga sa katapusang mga adlaw muabot ang mga panahon ng mga lisod kaya ang mga tao mahimong mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Tanawa ragod. Be, atong balikon itong basa itong ikaduhang Timoteo. Be, atong basa ka kanina. Di ba mo na ikumon na makita na ito? Badlungan ang imong anak. Kanang mga kabataon na ito, karon, labi na ninyo nag-eskwela. Di ba? Kinsa may hawod ko no be? Ang hawod mo igsuon na ginung anak noon mo ni maghawod-hawod sa balay. Suguon ni mo magbagulbol, nagsiirag lingkod sa suok, sige lang ganun ay kubian ng cellphone. Suguon ni mo, bisikultay mo paghikay, naghanglikramo, kitab-kitab ng baba ganun ay kay mulikramo, kay dili magpabalda sa dulang cellphone. Ang uban mga igsuon, tanawa, unsaman. Sige lang laso sa cellphone, sige lang ganun ay og tanaw sa sige lang Facebook, kay sige de communicate sa uyab. Niya antong iskwilan sa kapulihay, may burot ang diyan. Ang pangutana may igsuon, kinsa may naprohisyo, di ginikanan. Mayra, o sa'yo magkaingon kung may igsuon ka ng mga bata ngayon na anak, lamig yung unan. Lamig kay may igsuon, may sulod og dagkong kaliro ba o lapan ba? Ahon taga. O, nga naman, unsa? Gikan pas pag pagpanganak giatiman pag-ayo puyos-puyos inahan nya paghuman naanas gawas mura gihapon giatiman pag-ayo pagkadako-dako magsukol-sukol ginikanan nawa sa gayon ni Mason ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ibalo isab kini nga sa katapusang sa mga adlaw moabot ang mga makuyaw nga mga panahon kay ang mga tao mahimong mga mahigugmaon sa ilang mga kaugalingon mahigugmaon sa kaugalingon. Mahalag way gikaon basta kay matagbo lang gustos mata sigtuto kanon sigdula ng cellphone no maibugon mga hambugiro oh bisag walay gikaon magsuon mangubra lang yung mayo bisag nakalisod-lisod balay ganay magsuon ud nako nakita ba magsuon bang ang balay ganay magsuon in taon wala gani sako ra guisira oh daot og balay pero magsuon ini gawas perti nindot tag cellphone. Oh, guwapo kay cellphone. Ako may igsoon, wag yung kugani. Anali ko yung cellphone, igsoon itong pindot-pindot. Oh. Pero kanunay itong nalubat, di man po, wag po ko'y, di man ko kayo may igsoon, nagkikutar, wag man ko'y kuha na ng cellphone. Oh, di ako, pwede yung nagbasa. Mga mapagarbuhon, mga mapasipalahon, masinupakon sa mga ginikanan. Dili mapasalamaton, dili balaan. Tanawar ko may igsoon, masinupakon sa mga ginikanan. Ako nabantayan mga igsoon sa pagkakaroon, sa kindergarten palang gani, nursery. Mas isog pa hinoon sa inahan. Mas isog pas giniikanan. Pero ako, doon naman ko yung mga anak, mga igsoon. Awa, ginoon po ko kaagi, mga igsoon, ana nga supak-supakon ko sa kong anak. Ay, ako sa una, mga igsoon nga, sa ako pa'y bata, wa mga igsoon kaagi, sukul-sukul yung giniikanan. Kay, sukul-sukul kang nagpungasi ng latigo. Kay may buntag ni Pastor Elmido. May buntag niyo dia Pastor sa Plaridel, no? Kumusta? Dia sa Ginoo mga Kristohanon.
Okay, so mo na mga isuuno. Ako wa jud ko kaagian ng sukul-sukul o ginikanan. Kay gisayo na ni mo na sa una mga isuon nga kato kung papa mo to'y makakita gitog sayop sa amo nga gaasog yun mga isuon ng PC bitaw nga tugway bitaw sa karabaw o tugway sa kabayo nga nylon. Ah, wa to'y kukaluoy mo hapak. Si mama po mga isuon, ako pong mama. Naapamagin akong mama. So, grabe mga isuon. Mauna yung magkapuspos nga. Rapid kayo na mula, bunal mga isuon ba? Dili na mo, gibunalan ko niya ang silig, bungkag ang silig. Wa man siya matagbaw kayo na bungkag mang silig, apunit siya mga isuon o rindas kabayo. Nga ka ng rindas kabayo mga isuon, ang hikot na na, taas mo na nga pisik nga nylon. Nylon mang iihikot sa rindas kabayo. Agunitan tong naangkot haw nga, kuan, ang katong, nylon na PC, mao to ihapak, lahapak yung tamas ginawa. Muna nga, mahadlok yun, magkasala mi sa una, kay kanang latigong iso, nura ginag, magtingog ba, ginag ba, mura putyukan. Ah, maghagong lagi. Muna nga, sa dihapon mga iso ni akong mga anak, ni akong mga anak, wagin ni kaagi, og sukul-sukul na ko, sa gamay pa, ni ubandiri, ako nakitaan, mga nursery, ay iso gayo eh. Nay, may mga ginikanan po, ah, ang taon, sulugoon yun sa ilang mga anak. Pero ako, kaagi, wagin ko mga iso na anak. Kaya ako noon, nakaanag yun po ko nga, grabe po to, akong mama mo disiplina sa una, akong papa, kay mura magyukag pat yun. Ako, niyong focus kong kaugalingon, adili, magyud na ako, ining nun pag puspos akong anak at to, kay grabe man to. Pero ako, mabunal yun, kaya bunal yun nga, makailag yun ang bata nga, kanabang matagam ba? Ang akong bunal may isoon, duha nga tustulo kalapdos. Pero kanang bunal yun ba nga, makaingon ang bata na, dili yung kumutro yun eh. Kana akong anak magsun si Joshua, kana si Charel, kana si Charity, wala lagi ko kay kabunalan na. Kay murag, babae man gud, maluoy yung kabunalan. No? Pero kaya akong duha kalaki magsun, pag aksyon pinilyo, ah, di gid sila magminal dito. Kay kabalugin sila nga kung buhato nilang sayop ka na bunal, pwerte mo yung sakita. Pero mubunal ka nga, sa imong bata, bunalan nimo ng bata nimo, ni ang bunal mga igsoon, mura kaga, mura bunal mga tiaw-tiaw, ah, sumbagon pa ka sa imong anak na wibuot. Muna mga igsoon, nga importante yun, ingon ang proverbio mga igsoon, ang bunal mo'y makabungkag sa nabugkos nga binuang sa bata. Nakaroon mga igsoon kay mga ginikanan, mga sobrarapod kay ka-OE, palangga nga, kana bang kita pagpangga maigsoon bitaw nga nag-aghat hinuon sa bata nga walay kahadlok. Mo na karon maigsoon nga grabe. Tanawa ra gud karon maigsoon ang mga bata nga wa kay baw wa bitaw kaagi og lisod kay kanunay natong gibibibibi. Pag naa gani problema, naa gani sa problema. Unsa may kapadulungan ana diretso na suicide magpakamatay. Muambak sa tulay o di ba maglaslas sa pulso. Ngano man, kay wa man gyud matudloig maayo. Kay di masad pud maminaw. Kay supakan man pud kay mga ginikanan mga igsoon, di man kantigong mutrin. Di man kantigong mo disiplina silang anak. Mo na ngayon ang balaang kasulatan. Hibaloy usab kini nga sa katapusan nga mga adlaw muabot ang mga makuyaw nga mga panahon kay ang mga tawo mahimong mga mahigugmaon sa ilang mga kaugalingon. Maibugon, mga hambugiro, mga mapagarbuhon, mga mapasipalahon, mga masinupakon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan. O, dili balaan. Bisan ultimo ganirong mga Kristohanon? Bisan ultimo karong maigsoon nga mga anak sa mga Kristohanon? Muanag simbahan? Murag ang panghuna-huna, ang salabutan, maigsoon, ang napukus, minsahis, pulong sa Diyos. Kay bisag naa pa sa sulod sa simbahan, nagunit niya pong silpon. O, naa sa sulod sa simbahan, dapat unta ang huna-huna magbinalaan, magbasag Biblia, magbit-bit unta Biblia. Pero unsa may gidala sa simbahan, cellphone man noon. O, hinoon po, di po na ito mapugos kayo. Ngayon po sila nga, adi man pastor, na mangoy Biblia po diri sa cellphone. Mag-research sa mga diri pastor o mga bersikulo, kanang isulti ni muspulpito, ako din ang basahon diri sa kong cellphone, kay ako rin ang i-google. Pero ang nindot yun maigsoon unta, kung muana at tagsimbahan, dili cellphone atong bitbiton, Biblia yun unta. Kaya huwag may
ang Biblia maigsoon gitawag na siya kasulatan. Wa man magingon mga igsoon ang Biblia nga ang cellphone mao ang kasulatan. Ang Biblia, ang Bible maigsoon gitawag siya kasulatan. Mao na nga Biblia nga tundalon dili cellphone. Mao lagi na mangisoon kay lisod ba pud ning panahon nato karon og kini ato ra magini ang ato mabuhat mao ra magini ang pagsulti ana ug di mo tuo. Aw nara ko na ninyo hindi mo mutuo sabab puy ako ug di mo mutuo. Pero sa ako magsuon nga side kung ako nagsulti magsuon tungod kay tinuod dis akong ginabuhi. Di kung di ka mutuo sa akong gisulti kinsa may ganse. Ngayon ko magansi, ah, si pastor, ako ni sulog-sulogon. Ingon si pastor nga, musimba yun. Ah, di ko ko musimba. Tanawang tagkin sa'yo ma-discourage. Ah, kung gusto, i-discourage na ko si pastor. Ngayon na nga, magsigi kong absin-absin. Hoy, sultihan, tigingson, ako di ko ma-discourage, bisag di ka mo simba. Kaya nga naman, kung ako nagsulti sa tinuod, unya, dili ka mo tuo, ako nagtuokod, nga ako'y panalanginin, ikay tungluhon. Ang Kristohanon nga dili mo tuo sa mensahe sa pulong sa Dios nga giwali sa pastor, ang pastor dili ganse, ang pastor panalanginan, pero ang membro nga dili mo tuo mao'y tungluhon sa Ginoo. Kay kung di ka tungluhon, posible mo to ay kag impierno. Kay mayuta ako pastor dugay na kung sigsupak-supak sa wali nimo pastor, pero wala man pud ko pastor daghan magyapog ko kwarta ay ang akong ikasulti nimo igsuon, kung wala ka disiplinahas Ginoo meaning di ka tinuod nga luwas. Kay ang tinuod nga luwas maigsuon sa diha nga dili siya mutunong sa instruction sa Dios nga giwalis pulpito kana maigsuon nga Kristohano kung tinuod siyang Kristohano disiplinahon gina sa Dios. Pero kung wala gani na siya disiplinaha meaning di na siya tinuod nga anak sa Dios. Kay ang tinuod nga anak sa Dios maigsuon kung magpakasala sa Dios, kung magsupak-supak sa Dios, disiplinahon na sa Dios. Pero wala gani. Muna nga, diha nato makita magsuon ang ebidensya. Diha nato makita ang kamatuoran. Ang Kristohanon nga dili mutunong ug unsay gisulti sa Dios. Unya wala gani na siya gidisiplina sa Dios, mao'y nagpamatuod nga dili gina siya tinuod nga iya sa Dios, meaning dili gina siya tinuod nga Kristohanon. Kristohanon, Kristohanon lang na. Oh, kay naa bitay tinuod nga Kristohanon ni backslide. Nibalik man gud sa Dios ug maginulsol kato na yung prodigal son. Katong prodigal son mga higala igsuon, design to sa tinuod nga naluwas. Nga ang tinuod nga naluwas kung mubiya sa Dios ug magpakasala, di gina magpabilin maigsuon didto sa sala, mubalik gina nga maginulsol. Sa iyang pagbalik kana tungod kay iyang nakita nga wala day pulos kanang mopalayo ta sa Dios. Pero na yung mga tao misaon nga nagpalayo sa Dios. Pero, ah, lingaw, pagkaya dito sa gawas. Oh, ah, daghan kayong kwartang bulusan ako, pastor. Mga igsuon, bisan tuon, kung wak kong sunod sa gisulting pastor, wak mag-iipikto sa ako. Kanang gisulting pastor, di gina tinuod. Sultihan ti ka igsuon, ayaw yung sunod, anak. Ikaw nga tinuod nga Kristohanon, ayaw sundog sa mga taong nagpaka-Kristohanon. Pero sa dihang nagkinabuhi nga kalibutanon, walay hitabo niya mga igsuon nga disiplina sa Dios kay kanang tawana dili na angay sundon kay dili na tinuod nga iya sa Dios. Usa ka na magsuon ka sulugoon ni Satanas nga gipaanha diya sa panimalay sa Dios aron pagpanukob sa tinuod nga mga anak sa Dios. Mo na iyo si Kristo Jesus. Magbantay kamo sa bakakon nga mga propeta kay kanang propeta nga gipasabot diya magsuon mao man ang mga tawo nga gusto mga impluwensya. Bisag wa pa na siya gawali, pero kung nagpakita na og dili maayong testimonyo sa kinabuhi, nagpakita na og usa ka kinaiya nga dili angay awaton, daotan nga kinaiya nga sukwahi sa kamuton sa Ginoo, usa ka na siya mag-isun ka antikristo. Muna nga kamong tinuod nga mga Kristohanon ay magsundog-sundog ng mga taong balingag. Kanang mga tao may igsuon kanang mga Kristohanon kunog aron ngayon din nga ako Kristohanon dugay na mo ko na Kristohanon sayo na nimo na pastor nga ako sa baptis lang oh kapulo na ko bautismo is baptismo na nga baptis yung kontinuon pero buliyagon na ipagsabot sa Biblia may igsuon nga nagkabalintuad lang
Sultihan ni mas pulong sa Ginoo mayring pil pastor murag kuan din pastor murag dili murag naagi ko na sabtan pastor galay naingana ba nai Kristohan ang diri maigsoon nga yes good may mahitungon ay ni prophecy isaysaya na ko mahitungon sa prophecy ang sa pero pastor mao ginay ang kanang imong gisulti pastor mao ginay sagad na ko madungog pero pastor murag ako yun naagi ko na sabtan galay yun kay pastor adi lahi magikon ay nasabtan tungod kay lahi ang iya kunong nasabtan na igsoon ang hitabo na wala lagi siya nimbalik ah, maira po doy nang siya nasabtan na lahi basig lahi po ito nga Kristo iyang ipaminaw no so ang punto na to karoon din may igsoon mauni hapit na si Kristo mubalik una tinudag yun sa pagpangalagad kaya ito pagpangalagad igsoon tinuduna to ni dili ta magtiaw-tiaw nito pag-alagad ugma Domingo man gid ugma no. Kun naay dili mo simba bisag nakadungog nang kanunay gidasig og aghat pag simba ani di mo simba agatiaw-tiaw na no. Muna nga kung gatiaw-tiaw ka Kristohanon usa ka katiawan nga Kristohanon mura kag mura ba kamuyungan ay ugtiawan magison mura ba og kana bang mura ba kuyugan og engkanto ba ang ako ay kasulti is mas may panala nga ay di lang ka mubalik og simba ay kana mga tao nga magsigir at tiaw-tiaw sa pag-alagad sa Ginoo may panay di na lang na matunghag simbahan kaangin man sa uban. Una nga salamat sa Ginoo dinhi maigsuon sa ato akaron dinhi nga panagtipok kabalota nga wala tagatiaw-tiaw. Salamat sa mga Kristohanon diri matinud-anon nga mga igsuon nga bisan og nangabilar kay trabaho panggabi naa gyud gihapon. Salamat taning mga Kristohanon nga nanimba diri nga bisan tuod og naay mga problema wa gyud padalas problema tungha gyud gihapon para mo simba. Tungod pasalamatan ang Ginoo ana sa mga salamatan po nato mga Kristohanon nga wa gyud sila magpadala sa mga problema nga gaabot sa kinabuhi. No? So naalam may suno kay ato makita karon mga tilima doon. Ah ganina na ako nakita pud di tuod nga nagpost ba og isda nga sa mga isda ato lain magay tubaro patay namatay na. Ngayon sila nga ano nang gawas man ning mga isda ngayon nani kay bulungan sukad-sukad do pamata kakita ini mga isda ah. Abi ko ninyo maigsoon na dunay gitawag og mga isda mga igsoon nga wa kita kakita kay tuwa ra gina dito nagpuyo sa kinahilad mas dagat. Pero sa atong kapanahonan karon maigsoon kay kini ato ang nasod nga Pilipinas napuno maguni halos diri sa mga gitawag og mga fault line ba kana mga fault line maigsoon mo na gitawag og mga dito sa salog ilalong sa dagat nag-aagi diha mga igsoon ang kining gitawag og mga og nila pa naabay mga liki diha ba ang uban ay istorya nila sa mga scientific study nila na naay gitawag og lahi ba nga plate ba kanang yun nila nga naay isa na sa ubos unya na ibabaw ang isa pikas nga side nasa ibabaw ang pikas nasa ubos mo na nga iniglihok sa fault ana mismo kalitsag sango ang resulta ana mo na nga yun nga na linog ba mga fault line ba mga fault line so kanang fault line may suon kun imong og imong tan-aw na og imong nang sabton mo na gitawag og mga utlanan sa nagakalahi nga mga libel sa yuta nga diin mga igsuon ang kinahiladban nga bahin ana na ay mga leaking sa kalayo. Muna dito nga doon ay mga bulkan mga igsoon nga mabuto ilalong sa dagat kay kani mong yuta na ito magsoon sumala sa pag-study sa uban doon na ni kanang ito fault line mga liki ba ilalong sa yuta ba nga ug nila pa mga igsoon gitawag unang nauta sa gitag the ring of fire. Sa diha nga manglihok na mga igsoon, manglihok na, manggawas ng mga sulfur ilalom sa kuan, sa dagat, kanang sulfur ka na bang asupri ba? Uban ang mga kuan sa kalayo, mao na hinungdan mga igsoon na ang mga isda sa kinahiladman sa dagat, manggawas ang uban na patay na.
nangahilo na magsuon ba? Kay ang kasulatan nagasulti gyud magsuon nga ang kinahilatban nga bahin sa yuta kalayo gyud. Mao na nga nganong naay gitawag mga po, mga fault line kay nang gitawag pud diri magsuon og west sana sa na-termin nila nga giingon diri sa kuan gani nga the fault line sa sa tao west Philippine fault line mao pa tao busa tay giingon na ra sa term nila na oi basta magisuon kita nasayod ta nga kining kalibutan nga atong gipuy-an mahimo ning kalayo sa dili madugay muna nga dili layo ang kamatuoran nga gisulti sa balang kasulatan nga kining tibuok yuta magisuon nga atong gipuy-an mudila abnis kalayo muna ingon din si Apostol Pedro magisuon sumala sa leading sa balang Espiritu Santo nga sanglit na hibawon man kita nga kining kalibutan matunaw diha sa tumang kainit sa kalayo sa unsa nga paagi nga kinabu nga kita sa unsa nga matang sa tinabuhi nga dapat maanaa kita mo na siya diha sa pagkabalaan ug pagka-Dios nun. Ang katong gusto mo atong langit mo nang magbinalaan mo ni magsuon diri kumusira ha ang kaluwasan dili maangkon sa tao pinaagi sa maayong binuhatan. Pero ang tao nga nakadawat sa kaluwasan, iyang katungdanan ang pagbuhat sa mga may binuhatan. Sa laing bahin, ang tao nga naluwas, mailhan, pinaagi sa iyang binuhatan. Ang binuhatan dili makaluwas, pero ang maayong binuhatan mapadayag sa kinabuhi sa mga tao tinuod nga naluwas. Muna may suod. Una, kay naan na ta sa katapusan, dili na to tiaw-tiawan ang pagpangalagad sa Diyos. Tinuod na to. Ikaduha, kay naan na ta sa katapusan, bansayo na to atong kinabuhi sa pagkinabuhi yun mga isuon nga balaan. Ikatulo, o katapusan, tungod kay naan na ta sa katapusan panahon, gikinahanglan atong ikinabuhi. Ipahiluna na to sa balaan ng kasulatan. Daghang salamat o mayong buntag. Kanatong tanan.